Notadong kawatan og mga bisikleta sa Dakpan Salisay, sikop pa. 14 ka mga bisikleta ang na-recover. Ang detalye ni Faye Marie Dumabok. Wala na nakaipsod sa Talisay City Police kining 42 anyos nga si Osvaldo Cabasi nga taga Sitio Tagunol, Kugon Pardo sa Dakbayan sa Subo. Siyang gitudlo nga notadong kawatan og mga bisikleta sa syudad sa Talisay. Niadtong Biyernes sa hapon ni-report sa Talisay City Police Station ang usa sa mga biktima og pasado alas 9 sa gabi na sikop ang suspect kay nakuhaan kini sa CCTV footage sa City Toda ang iyang gibuhat. Sa pagkasikop kang Cabasi, na-recover sa mga pulis ang 8 ka mga bisikleta ug laing unom pa nga iya nang gibaligya. Gawas kang Cabasi, gitun-an sa mga otoridad nga lakip sa pasakaan og kaso maong mga nipalit sa kinawat nga mga bisikleta. Nadakpan usab ang giila nga drogista sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay nga si Raymond Labra, 27 anyos. Nakuhaan siya og mukapin sa 70,000 pesos nga balor sa ginadili nga drogas. Bisan pa sa mga nadakpan, gilagway sa kapulisan sa Talisay nga sa kinatibukan nagmalinaw ang paghandom sa Semana Santa. Sugod Huwebes hangtod kagahapon, gipakatap ang puwersa sa mga pulis sakop sa City Toda, CDRMO ug force multipliers sa mga simbahan ug sa dagsaan sa mga tao sama sa merkado, mall ug sa kabaybayunan. Aduna sa gipakatap sa mga sudunong bahin sa Dakbayan sa Talisay. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.